ang ilang kasaysayan. May kalipay, Nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na manginabuhi sa Pilipinas. may kasakit, Napagi ko diri, ma'am. Bakit ko kaimpag diri? kasarangan nga kasinatian. Lalo'y tingin kong lap. Sure ka? Pagkasalita ha. Nagkadaiyang kasaysayan sa pagpanimpag sa gawas sa nasib. Sa atin mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong bayani ng Bagong Bayani. Tulumanaw niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa ato mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwat ni Marvin Sanchez Caballero, sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music Randy Tayan. Soundman Alduen Nakota. Recording editor Lloyd Gapiana. Kinasing-kasing nga dalit kaninyo sa RMN Drama. Mga kasama, kumusta? Kini gyapon si Priscilla Recadas. Kini ang tulumanon nga maghatag og tingog dungog sa ato mga kaigsuunang OFW nga nanimpag sa lain nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong Bayani. Sugdan ta karon ang sugilanon nga gipadaka nato sa atong suking ti paminaw nga nagpatawag sa nga Dylan. Nawa ang akong vacuum cleaner ug nahibaw na lang nako nga si Akelo di ay ang nagtago ini. Ako gyud siyang giaway kay grabe akong kahadlok o kabalaka nga nawa kini. Napa, na makapisugid tayo Makalagot magod ka, Adjo. Hilabtanon ka, Adjo. Aklilo, do not do it again, ha? Or else bugnoon gyud ka. Oh, ni Bidya lang ay. Klaro ka, Adjong sadaan. Nanes, to na, oy. Ay, pastilan. Di kita magkasinabot. Na, sagdin lang to siya. Sige, nakuhaan na ng vacuum. Aron makasugod na kaglimpyo sa kwarto nilang madam. Kumusta naman mo diha? Magsigihis ko ang mga bata ni mo. Imingaw ko na silang mama. Balik-balika lang gyud sila pasabot halando. Tuod ay. Magpada ko kwartaron ha. Aron na amoy magamit ka konsumo diha. Unja, bayri sa tong utang nato. Dako na batag na utang kay gigamit na ho sa akong paglarga. Paspas kayo ang dagan sa panahon, Lando. High school na si Frankie. Unja, musunod na sad si Freddy. Kinahanglan doble ka jud na jud ta. Sige man ako pangupras ko. Pero adyaw badya pasagdi ang mga bata, ha? At man na intawon sila sa ilang pag-eskwela. Ang kaon, ang uniform, ang mga gamit. Wow na ako sila pasagdi, God. Pero magadag ko, nabi na sila. Mauna na mo, atiman silang gugalingon. Oo, lagi. Pero kinahanglan gihapon nimo silang tabangan ug atimanon. Labaw sa tanan ang paggiya sa hustong dan. Nga dili mahisalaag sa bisyo. Kay bawo na badya ka karong panahon na mga lalaki badya ng duha, daling matintal. Lagi. Kaya ba na ka na? Ako na bahala nila dere. Ikaw, kumusta mo ka? Okay raman. Mga buota naman ahong amo. Mga batanon pa. Pera lang aning usa ka kauban ako nga Ethiopian. Arang batiag yung batasan lagi. Dili pag yun ikasinabot na mo kay maglisod big sabot sa isinultihan. Day ka usa ahong giaway. Gihilaptan man ahong
vacuum cleaner. Giilisan niya ijang vacuum cleaner. Gitaguan ang ahoa sa iyang kwarto. Natagpaw intawon kog pangita kay waman mutugan pagpangutana na ho. Uy, mau ba? Unja, anong nibaw ka man nga nani Misulti man si Marcia na ho. Ang taga Davao ba? Mau ba? Tell me the truth, Marshall. Tell me. Samda nagsulti mi sa kumpana sa cellphone, kalit lang ako napati ang tingog sa kong among lalaki nga si Abdulaziz. Sukog kaayo ang iyang tingog. Gikuyawan ko kung unsa hinugdan, grabe ang akong kakulpa. You tell me the truth, or else I will kill you. Suko man kaadyo si Sir Abdulaziz. Tell me the Hala, Lando, suko kayo si Sir Abdulaziz. Nga naman ka, no? Giinan man ni Dya ilang kaistorya nga patyo niya. Ha? Uy, kakuyaw ba ng amo ni mo Tindaylin? Kaisog ba na? Si Marcia in town. Babay na ha, Lando. Kaya basin og tawgon ko ani ron. Daylin, pag-amping niya ha? Ayaw gud papo pa. O kinsa mo gani ang iyang kontra niya. O apilon mo, dagan yun na. Simbako in town ka diha, Lando, eh. Sige na, bye na. Nga naman ka, ha? Unsa man kayo nakita po? Kulbaan man ko, eh. Si Marcia nga naghilak man to. Darling, I kill you. Patay to, ana. Kitawag na, mi. Marshall, I will ask you again. Who is that man? Sir! Who is that man you let into your room? Patay. Nasakpan si Marcia. Believe me, sir. I don't let any men get into my room, sir. Lion! Someone told me that you let someone into your room. You guys are good avoiding the CCTV. Sir! Agilo, Sir? do you know about this? No. Idiot! You're always making signs only. Lion! Sir? How about you? Do you know about this? Sir? Say, do you know about this? Sir, I don't know, sir. Liar! I know that you are kababayan of Marcia. You have the same language. That's why I know you supported Marcia. You tolerate her letting the man into her room. No, sir. I really don't know about that, sir. You tell the truth. Sir Abdul, I have nothing to say. I really don't know. Someone told me that you know about this. Tell me. Tell me. I don't like liars. Sir Abdul. Abdulaziz, stop it! Why, Tibia? This idiot is also a liar. They are both liars, both Filipina. But Marcia was the only one who did something stupid. But Dailin also know this. How did you know? Did you see the cheese with that man also? I said someone told me. Who? Our neighbors. They are good avoiding the CCTV. They know where the CCTV is. They know where to hide. And this Marcia always let the man into her room. Then why did you hurt Dailin too? Because he supported Marcial. You tell me. You tell me the truth. Or I will kill you. Abdulaziz! Out the Abdul! I said stop it! I will kill you if you not tell me the truth. I have nothing to say. So you will die now.
And I just tell your family that you're full of the building. I said stop! Camilla! Darlene, I'm really sorry. But I have nothing to tell you, Madam. I understand. I don't know about it. Marsha, is this true? No, madam, no. It's not true. I have nothing to do to help you about this, Marsha. All right? Fix yourselves and back to work. Ma'am. Dailin, pasensya na ka. Nadamay pa ko sa imong gibuhat. Salamat nga wag gyud ka mutugan. Bisag hapit nakapatya ni Sir Abdulaziz. Dili ka jud kumutugan bisag patjon pa ko diya. Ha? Bisag patyon pa kaniya. Dili ka mutugan sa tinuod nga nahibaw ka. Oo. Kutob sa ahong mahimo. Dipinsahan ti ka. Hasta si Akil ga imong uyab. Buutan ba dya kaadyo si Hanaho? Dalhan ko bisag unsa kada ari ni Janimo. Patjon pala hinuon mong duha ni Sir Abdulaziz. Unsaon na lang. Unya ikaw, Dailin. Ikaw patay na patay ni Sir. Ha? Oo, di tuod no. Nawa, gisa ko huna-huna, uy, Marsha. Basta kay nasugdanan ako pamakak. Aho na lamang gajuning padajunon. Pero, duda ko. Bisan unsaon o pamakak nimo. Murag nahibaw na gajud na sila si Sir ug Madam. Patay ko, ani. Unsa may akong buhaton, ha, Dailin? Grabe ang bunog namo ni Marcia. Ako hapit ako mamatay sa pagtuok ni Sir Abdulaziz kadako. Pero maay kani kay napakang siya ni Madam Tibia. Ug mibiya na lang si Sir Abdul nga suko kayo kanamo ni Marcia. Ang imong buhaton, pakikita ni Akil inig day off nimo. Pagstorya mo bahin sa nahitabo karon. Pagsabot mo unsay inyong buhaton. Kay dili na maadyo nga buhaton pa na ninyo. Mamatay kag di oras, Marsha. Lakip ko madamay ninyo, uy. Takom lang sa jud ning akong baba kay lawgan man sad ko ni Jaog bisan unsa gud. Oh, thank you, Dailin. Shh! Lower your voice. This is for you. Thank you. You always bring something for me. So, thank you for supporting us. Akil, get inside now. Okay. Dailin, pirmi naman gyud minimong masakpan. Please, ayaw ba igitan pagsaba nilang Madam ug Sir, ha? Nga pirmi na kong pasudlon sa kwarto sa ang akong uyab. Delikado ka jud noon ni. Pero kutob sa mahimo, amping lang gitahon mo, ha? Kay madamay ka jud ko ani. Og nadamay gyud hinuon ka. Usbon ko, pasensya na gyud kaayo. Sige na, uy. Back to work na ta. Kay kasabaan na sa ta din heron. Basta kay mauna to. Pagkita mo ni Akil, inig day off nimo. Sabutin ninyo ang inyong sitwasyon. Lando, muuli ko sunod buwan. Mo ba? Oh, madayon gini ko sa pagpauli. O, Lando, excited na mo pauli diha. Na, malipay yun ang imong mga anak, Dailin. Sugataon dya ko ninyo, ha? Oh, syempre. Akong sultihan ang mga bata bahin sa imong pagpauli. Sige, Lando. Kay mamalit sa kog pasalubong inig day off na ko. Sige, Dailin. Mag-amping diha, ha? Kamu sa diha, Lando. Bye. Dailin,
Mapahawa na ko din Ha? Nga naman. Gipapahawa na ko nilang madam. Giprangkahan ko nila nga tungod ni Akil. Bakakon ko nuko. Kaya ba, magiday sila nga magsigig sa kwarto si Akil. Gusto lang gid nilang mutugan ko sa tinuod. Pero dahok mo ang kunoy. Mao nga, papahawaon na lang kuno ko nila. Unja, asa man ka? Mupauli ka sa Pilipinas? Manawag pa ko sa agency. Murag, magpa-transfer lang siguro kong employer. Mao ba? Nag-uol ko ni mo, Marcia. Sige lang, Dailin. Makalingkawas na lagi ko ini akong sitwasyon karon. Oh, ikaw, mapauli man ka kas Pilipinas, no? Doon na kay pada? Unta. Sige, dalo na ho. Og ikaw, amping ka din ha? Si Akil, tabangan ka? Naman ko'y kontak niya, Dailin, oy. Ha? Nga naman? Bot niya, gilikaya na tingali ko. Sige na lang, oy. Nailad ko itong laki, ha? Maulagi ng mga lalaki lagi. Mapahimuslanon. Huy. Ayaw i-stress imong kaugalingon. Dawat man sad nako ba nga. Nasodra ko sa bulsa ato tawhana. Ikaw amping sa pagbiyahe nimo, ha? Og ako mubiya na sad ko din karong adlaw. Og salamat sa imong kaayo nako, Dailin. Salamat sad, Marcia. Tawgan na ita, ha? Dili na to putlo ng atong panagigala. Yay! Nanas, Mama! Ma! Mga anak! Kumusta man mo? Ibingaw kaayo ko ninyo. Mingaw na sad kaadso mo, Ma! Mingaw na sad kaadso mo. Naipaita. Wala makumatagad dere. Uy, sorry, Lando. I miss you. Uy, nagka-abroad lang. In English naman ka. Badya, si Ja. Siyempre, in English man mi dito kay dili man ka maong mo bisadya sila. Sige na, Pi. Ablihan ko ni ahong maleta kay naadiri ang ahong mga pasalubong ninyo. Yay! Og solito na ho ang ahong bakasyon diri. Kay kadiyo trabadya ko. Pabalikon dadyon ko sa ahong among baji. Kay mingaon siya na ho. Kami de, Ma. Mingaw nun sa minimo. Bitaw, Ma. Kami man imong pamilya. O, anak. Pero trabaho man to na ho. Kinahanglan kong mubalik. O kamo, mag-college na badya mo. Gamay na lang pag-antos mga anak. Kung makagraduate na mong duha, muuli na ko dinhi. Og dili na ko mulargag balik sa gawas sa nasod. Amping sa imong pagbalik dito sa Kuwait, day. Magpaabot na sa sa imong pag-uli, Ma. I love you. I love you, Ma. Thank you. Thank you sa imong sakripisyo para namo, Ma. Salamat sad mga anak. Paningkamot mo sa inyong pag-eskwela, ha? Kay maora gajud na ang among mabili ninyo. Kung mawa na mi ining kalibutan, ha? Hey, Mama, is good naman, anak. Manarbaho pa mi ni Freddy, Ma. O mubaos pa mi ninyo ni Papa. Buhungon mo na mo. Kami na sa nga ang mamawi ninyong duha ni Papa. Mo na, Ma. Sige na, Daddy. Babiyaan ko si mong flight. O, sige. Ato na ko. Bye. Welcome back, Dailin. Thank you, Madam Tibia. Oh, by the way, I have something for you. What is that, Madam? Mura lang na noon may og suod kahigala lang. Gawas sa kong sweldo, duna sa ihatag kanako nga extra bonuses. Ug bisan unsa na lang nga ihatag niya kanako. Ticket for a vacation. Vacation? Me? No. We.
Me and Abdulaziz, we are going to Singapore. Singapore? Me? I will go to Singapore? Mm-hmm. But why, madam? I'm a helper. And you are my boss. Why I will go with you with Sir Abdulaziz? No, Dailin. You're not just a helper here. I'm treating you as best friend or as part of family because you're so kind and good to us. This is our gift to you. A vacation to Singapore. Ano? Dili ba ko makatuo, ani, uy? Nagdam ko baka ako? What are you doing? Hala, unsa gani in English sa pikpik sa aping? Madam, kuan, I'm pikpiking my face, madam. Maybe I'm just dreaming. You are not dreaming, Dahin. It's real. It's happening. Sir. Do you like our surprise to you? Very like, sir. Then good. You prepared, Dailin, because we are flying the next day. Oh, next day na? Wow! Hala, uy. Mauday ni Singapore? Kanindot ba, uy? Kasi magdahom nga ang taga-Bohol. Makaabot din sa Singapore. Madam, thank you so much, sir. Thank you so much for bringing me here. No worries, Dailin. I want you to be happy and enjoy. Not only always working. Give time to relax and unwind yourself, and I will give it to you because you deserve it. You are a hard-working and honest person. Agay, konsensya ko da. Na makakraba ko atong nahitabo ni Marcia. Ati Bialicit, I'm hungry. Okay. Maadyo ka na lingaw ka dito Singapore. Orlando, lingaw kaadyo ko. Pinangga kaadyo ko ni Madam Tibia. Ay, salig man kaadyo na sila naho. Ija ko nung reward naho kay tarong og buotan ko no ko. Wagid siya masayop. Responsable og kasaligan, baya ka. Dailin, come here. Oh, si Madam Manwan. Kaiso pa niya nanubag sa kungan. Kano man kaha? Where is the shoes? What shoes, Madam? The one I borrowed from my cousin. Did you steal it? Steal? What do you mean, Madam? You steal it? You get and hide it so that you will bring it to the Philippines. What? What kind of shoes, Madam? I will not get or steal anything, Madam. It looks like this. Like this. Oh, uy. Ingon ana din nga sapatos. Kabati ba dyan taon o style, ana, uy? Kana na lang dyan akong kawaton. Dailin, return the shoes now. Or else I will report to the police that you are a thief. Thief? What, Madam? Meaning you steal the shoes. That is not mine. That is from my cousin. I just borrowed it for her. So return it now. Uy, hala. Wala lagi taon ko mangawat ana sapatos sa Madam, uy. Hey, kakapoy ba ani mag-explain tag in English, uy? Madam, I will not steal the shoes. What will I do to the shoes? I cannot wear that style in the Philippines, Madam. No, I don't like that. Even my family don't like that style. We cannot use that. You cannot sell it there. Di na mahalin. Aw kanang, I mean, Filipinos do not buy that shoes. Even in okay. You know okay, Madam? What? I don't like that shoes. So I don't steal the shoes. Okay? I will get my bags and check all my things. Wait, Madam. Check all my bags. If you can see the shoes, check it now.
Madam, I will go home next month. Why? Graduation of my youngest son, madam. And my contract will end next month also. Good timing. And I will not go back here na. Why, Dailin? Because they all graduated na, madam. That is only my dream to my children. And it's time to go home and to be with my family. Thank you, madam, and to Sir Abdulaziz for being so kind to me. Oh, Dailin, I will be sad. But I am happy at the same time that you are able to give education to your children. You are amazing, Mom. And with your help also, madam. If I'm not here working with you, I cannot do it all. Thank you so much, madam. Isip usa ka OFW, dako kaayo og tabang nga matuman ang akong pangandoy sa akong mga anak. Niuli ko sa Pilipinas, human mi graduate ang duha nako ka anak. Usa ka engineer si Frankie ug usa ka pulis si Freddy. Dini na lang kutob, daghang salamat. Inyong tatampo, Dailin. Mga kasama, mo kato ang katapusang sumpay sa suwatampo ni Dailin dinhining atong tulumanon bagong bayani. Kung doon na kamoy sagilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon kisuwat sa radyo ni Ingrid Miss I. Vertudaso. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Reganas, sumiingon. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.